sa boss. Dini tuod to boss nang naay na makiro o kaning karabaw. Ito ano tuon. Dara tuod boss ang nag-alima sa karabaw. Si Paring Palot. May adlaw paring palot. Ako di ay usa ka hinti sa karabaw. Mupalit kog karabaw. Basin og ganahan kag ibaligyan nimo ng karabaw. Mamang ibaligyan imong karabaw nga bago pa man namo ning napalit. Tulo mi kabog tagyaan eh. Kumunsa namo ning tulo. Kisa na ko dala na ahintihan na. Ikaw? Daan palagi ko, wag ka ganahulan among dari og yung sa magpasupang namo ng karabaw. Kisa una mo may atablahon. Wala kay puangod ka. Ay buang man ka pasagar mag istorya. Mupagi pag guman ako pangumpaya na. Kasakpan ako sa darog istorya ning ahinte. Sulay man karon og. Matay dar, wazo mi kadahom nga ikaw na yung baligya sa itong karabaw. Ug mubaligya ka, mangayo ka na mo paibalo ka ug imong ibaligya na itong karabaw para makabalo pod me. Kay palitan og imong ibaligya na, miyon ka na mo og nawala. Nakabuhi, mag-usap naman ng duhaan eh. Magatutok o magpabagag lubot. Wala na himo ana. Salig migdako nimo dar. Pagkadakong binotbot ana imong giingon ni salig ka nako. Kabalo man dagay mo nga nakita ninyo nga. Mibalibad na ko aning ahinte. Awan na gibaligya? Ay wala pa boss. Nilantaw mi aring karabaw ninyo. Kaya akong lantawon og hasway ba. So karon paglantaw nako, hasway man day niyo. No supang. So nakagusto ko boss. Gaplano ko akong paliton. Wala pa jud may anak plano boss nga ibaligya namo ng karabaw tungkay bag-o pa man namo ang nakubtan. Og mabago pa ninyong nakupta na boss kanang karabaw. Nasayop ninyo na pagpalit boss. Nganong nakaingon man ka nga nasayop mi pagpalit? Nasayop gyud mo boss kay ngano? Kanang karabaw boss ug magasakit, gasto kaayo. Wala man mi mahadlok nga magsakit among karabaw boss. Kay layo mo sukay na sa sakit. Kay naa mi gipainom nga King's Vita Plus. Nga aduday multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, og probiotics. Nga paspas og himsog ang among karabaw. Lagi boss, nakasabot mi anang King's Vita Plus kay kanang King's Vita Plus maayo na sa mga mananap. Unya boss, kanang karabaw ninyo boss, ibutang na lang nato pagbalhin ninyo og nabakilkil na or ikasog napakagbitin. Matay tuod sa? Maubya na boss og usap pa gyud boss tug-anan mo na kog usap pay mas grabe boss. Total kamo mang tulo gatagyaan ang karabaw boss na ay posibilidad nga kamong tulo manag-away tungod anang karabaw. Kay kumon biya. Nya pag-abot sa panahon nga naay usan ninyong gagamit og napoy usan ninyong ganahan mo gamit. Unya unsaon na lang na manag-away mo kay usa ra ba inyong kalabaw? Sakto jud ka boss, kay kaning duha ra ba na akong kauban, manag-away ra ba ni dayon, maglalis. O mo na akong giingon ninyo. Ug sa karon pa desisyon na mo, ibaligya ba ninyo or dili? Kay kung maako pa, ibaligya na nako na. Mao lagi boss. Pero amo sang sabutan boss, ug sugot ba sila? O sige, sabuta sa ninyo ng tulo. Total pwede mamay mo balik ugma. Ug klaruho na mo nang unsay desisyon ninyo. Sige boss, salamat jud kayo. Ala sige, mubalik mi ugma ha. Tara. Unsa man, sugot mo katong ibaligya ning karabaw? Matay, sakto po to yung giingon daryo? Musugot naman ko. Ako musugot ko, pero di tato ahinti ha. Matay katuong palot na naman na sa kanta. Kalbo, masamang tao. Ako, musugot ko laman ko. Sabutan naman nato ng tulo. Pero sama sa giingon ni Alvin nga mangita jud lang mataglaing ahinte. O sige sige, mangita mi ugma. Mayong adlaw. Mayong adlaw pod boss. Balik na gid mi boss. No? Wa pagani mi ka ilis boss kay tungod sa kadali-dali. Oo, pareho mo ng kalabaw oh, wala ilis-ilis. Ay, sa ato pa boss, nakadesisyon na mo? Nakadesisyon na lagi boss, pero mangutan ako boss. Pila man jud palit nyo aning karabaw? So pila man yung palit day ana? 60,000 boss. Og makaron palito na ako na og 50,000. 50,000 boss? 60,000 among pagpalit. 50,000 ra pod inyong palit? Tay sano, ako i-explain og ngano. Pagpalit nimo 60,000. Si kanha naman na mo palito na ako nag 50,000. Tuod sa? Si kanha naman ituod ni among karabaw? Biya na, unya, nasamad na pag yun na.
Muna 50,000 akong palit nimo na. Aw, sige boss. Pabuton sana ako tong duha. Ay napaabuta tong duha, boss. Kat kisa may di paabuton? Dar, yung pwede kong karabaw, Dar. 30,000. Ay, ayaw dyan na ito gutog 30,000. Kaya na mo palit na og 50,000. Oh, sige boss, ako i-cancel rin kung malibaran. I-cancel na, i-cancel. O ikas na, usalig ka ng kalbo masamang tao? Gipait na niya og 20,000, nga niyo ang siya 15, wak ko musunod. Mula 20 ka, sinaguan ka na ito na. Mula, manilaw na raw. Oh. Litsi ka, men.